pamalandong tas Ginoong igsoon. Siyang kaayo sa ato Grabe ang kaayo sa Ginoo sa ato pan. Ang tao lang dili maayo nga to sa Ginoo. Di pa ni mao ang mga panghitabo. Katong nakasulat diyan sa pinadayag kana nga linog nga wala pay sama nga nahitabo sukad pagayud sa pagsugod sa kalibutan. Makahilak na maganita sa mga linog nga karon. .6, 7.9 yung mga linog may tabo nga itong karon nga nagapanghitabo sa atong nasod, hindi lang sa atong nasod kundi sa tibok kalibutan. Ipanagna na gyud na sa Mateo chapter 24 verse 7 maglinog sa nagkalain nga mga dapit. So mao na karon mga linog nga nahitabo niya daghan pang katalagman nga mao gyud na gyud kasulat diha sa Mateo chapter 24. Mga tao lang tindahan sa lugar gyud kung balik ang Ginoo pa daghan pa karon gayud ang wala nang matinumanon. Daghan karon mga Kristohanon nga nagapagkabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghan pang tao karon nga mo himo sa pagruol sa gani sa mga pag-ampo. Pila lang ka segundo minuto ang ihatag gantos pagmalandong sa pulong sa Ginoo. Wa taga-igda ko, wa taga-hatagi og bili. Kan kun doon na mga katalagman, grabe ang sangpit sa Ginoo. Pero gituyo po na si Ginoo karon ka makasangpit ngadto kaniya igsoon. Kaya nakalimot na ka daghan tayo Dios atong kinabuhi. Ay napaabot tayo igsoon nga ang Ginoo na mo balik. Pili ka ang Ginoo mo balik o ikaw mo balik ngadto sa kaniya. Kaya kung ang Ginoo mo balik igsoon niya wa pa ka kapangalagad, wa pa ka nakabalik nito kaniya igsoon, delikado ang imong kinabuhi. Pero samtang karon wa pa balik ang Ginoo, kita mismo balik nito sa atong buhi nga Dios mga lagad ta igsoon. Hinusulan nato mga sala, biya nato mga sala, dawaton nato si Ginoong Jesucristo ingon maghari sa atong kinabuhi. Mo'y atong sundon sa tanan natong mga paghimong pagabuhaton sa atong kinabuhi igsoon.